Humay magtuo nga ang gardening nga gitudlo kaniadto sa mga tinunan sa elementarya magamit kaayo ni ining panahona, bilabi na sa pagtaas sa mga presyo sa mga palaliton. Usa sa misagop sa pagpananom ug mga utanon mao ang Barangay Poblacion sa Rakbayan sa Talisay. Kini ang gitutukan ni Femery Dumabok sa iyang RTV Presents. Alang sa uban nga nagdawat sa igo-igo lang nga suhulan, daw mapus nga sila sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Bisan gani ang mga utanon nga mamahimo ra untang makutlo sa hardin, karong panahona, misaka usab ang presyo. Usa si Emilia Suko nga nakadawat og libre nga mga seedlings nga iyang gitanom sa dili nakapuslan nga mga planggana. Matod ni Emilia, ang bunga unya siyang kahago, mamahimo niyang panud-an og sa iyang pamilya. Mas nakasave sad gyud. Kay mahal-mahal na bayaron ang mga utanon or kanang lamas. So medyo nakuha-kuhaan ang among palitonon. Makapahatag pa. Basta daghan makakuan dili man sa nahurot duhara man mi mga on. So makapanghatag pa ko. Usa si Emilia sa 36 ka tagbalay sa Barangay Poblacion sa Dakbayan sa Talisay nga benepisyaryo sa Sugbusog program. Hagipot ang lunas sa poblasyon apan napangitaan og paagi aron makahimo og garden og nursery sa mga seedlings sa mga utanon. Gisugda ng urban gardening sa Barangay Poblacion sud pa lang sa usa ka buwan. Nga gitanom sa mga nawad-an og trabaho tungod sa pandemya. Inanay nang nangguhay ang mga natisok nga binhi sa okra, kamatis, sili espada, batong, paliya, taong, opo, kalabasa. Dako jud kay katabang ma'am. Labi na karong niagi jud panahon sa pandemic nga maglisod jud taon taw kay wala mga trabahong uban. Nagmahal ang utanon, mga palaliton. Nakatabang yun ma'am, gani. Ang uban, nakaharvest na niya. Ni-share po rin sa barangay. Amo sang lutoon. Tungod sa kakulang sa luna, kining recycled nga bottled water ang gitamnan usab. Tubag sa pagpanghatag og lisod man kanang murag agresibo ba nga gusto sila mananom. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femery Dumabok. O kini ang akong short dokyo.